ka? Kung ka mo text na ko nga, kuha ulit ka mo. Ano lang kay, bawa naman kung sa kang orasan mo out. Kaya baw ka? Tadugunan kayo sitwasyon sa balay. Nga naman. Nagtinubagay si Papa o si Ate na sagpaan ni Papa si Ate. Mo ba? Di mo nakalikayan usahay kay gabi nag-init ang usat-usa. Si Ate na lang ang tabay mo wilon ba? Respetuhan na natin niya si Papa. Nabitang wakay ko ito kay akong gimonitor si Papa. Ay mas maayo, dili na sa kamuli ron. Mangita tagdapit nga makarelax ka. Ha? Asa man? Di ko eh. Ay, mamanguway ra ta. Ay kung kabalaka ba? Wala gi mahitabo nimo. Ay, muuli na lang ko eh. Ay lagi una. Dili lang sagot ako. Please, bisag karon lang. Kaya kita na to, ikurat ka pasak yun. Di ka masugot nga ihatod ka sa inyo ha. Di ba pwede nga masulot ka? Bisag pila ka oras man lang. Kung nagtuo ka nga hugaw akong tuyo nimo, unta kung adto pa, ipubos na kita. Unta kung adto pa, iprimos na ko nimo. Bisag karon akong barugan ng tanan. Kung kang paslante ka, andam ko. Di pa ko ready, Ray. Andam kung muhuwat mo kung kano sa ka ready. Muhuwat yun ko. Pero hangyo lang nako nimo karon nga mangayo ka sa mong time. Pwede ba? Hello, Cha. Asa man ka? Di araw daw sa mo ah. Kita tabi. Yan ko mulaag. Pamoy kwarta dre. Api pa kayo? Ay pangitait ko agi good na. Laka di kay ko nimo patuyangan no na. Di nagkakakita na ako. Bida eh. Tayo pa. Tagay ko sa ka oras. Mo-text ko nimo kung nana. Bantay bitaw. Oo, lagi. Pabuta akong text. Okay, bye. Okay. Sige. Sige, bye. Si General? Kisa maipuli. Taga NCR? Awa ko kaila ni Ana. Okay man ka. Wa man kayo mga reklamo against niya. Okay lang. Thank you kay for the info. Sige, General. Usuroy lang ako ni mo diha, ha? Thank you. Cedra? Ngano, sir? Si Abigail, di na ba? Wa pa man sir. Natinga bitaw ko. Unta ganihara man to siya na uli. Hi, Pa. Gano'n yaman. Lain mo, Labs? Hindi ka po lagi ko pa, eh. Ni-extend magugupa kay ang agent unta nga puli unta na ako ni absent. Day, kaon sa. Basig gutom ka. Sige na lang nang kay nikaon naman ko sa office. Papahuway na lang ko nang uy, pa. Sige, paway na. Luya kay kang tanahon da.
Pag-ura mo kung ihatag di mo sa kalibo. Pero mangayo na sad ka. Nag-text mo si mama. Terus pabilisa niya. Problema lagi. Kay ako manghod, gidinggi ko no. Hindi ay ba? Sige. Kaluoy, good. Aday kwarta o. Ipadala na yun na dito ha. Or matambala na dito imong manghod. Ipadala gid na sa imong mama. Salamat ha. Mauwaw na bigay ko ani nimo. Kaya na siya. Pero pag budget ba gid taon dong ha. Kay kabaw ka. Di ra ba jud mapo ko ang kwarta punuan sa kahoy. So, unya. Adto ko. Para ako ni din mapadala sa akong ginikanan. Sige, yawa kay nalimtan. Uli ko. Sige. Bye. Sige, bye. Text ba ya ha? Love you. Ha? Asa man? Di ko eh. Wala lagi mahitabo nimo. Buhat di ko. Pero hangyo lang nako nimo karon. Pwede ba? May timetable ko pa. Kung dili ko ma-promote as team leader this year, then mangita ko lang yung option. Pero mag-save na ko. You're my saving grace, anak. Please, make good. Hoy, Tasyo. Kitog ang papa, no? Nalaing laki akong kuya green, no? Sa iloa lang ko, ma'am. Na-corner kong papa ni mo niya. Di sa ko gusto nga mamakak ko niya. Ako na yung mabuthan. Oo na diha. Tungod anay mo katabi, naggubot mi dire. Kung pa ka nagsige panabi, di utak masagpaan. Sorry kayo, ma'am. Sa sunod ba, tak-umar guni mong baba. Kung gusto ka magpabilin dire, ay pag-apil-apil sa mga butang huwag kay labot. Sorry kayo, ma'am. Ulitin kong sigarilyo dito, be. Saka ha, balik ng sukli, ha? Hello. Asa ka? Di ako sa kampo. O di ko manawag na ako, da. Saman, hadlo kasi mong message, so gipulaan na ka na ako. Paglisod kong timing diri. Ipaw na ka. Wala ako'y kwarta. Dating na ka diha. Mga 5,000. Maglisod ko ana. Piki kayo. Aw, mao ba? Aw, sige. Ako na sultian si Papa nga natay relasyon tang duha. Total, nagharong naman mi. Tiwason ko na lang ni. Ha? Ay, binuang diha. Doon na naman ako'y promosyon nga coming. Ayaw pang lubog. Kuan. 3,000, okay ra ka? Aw, sige. May na lang na kay sawa. Sige, deposit din sa kong account ha. Kay, mag-withdraw ko niya. Niya, kay baw na ka. Kasi bayad niya, ana. Matagbaw ka. Ay, kabala ka. Iliyag yung ka, ha? Maro sa tanang maro. Sige. I-deposit na ko niya. Makita taon niya. Pantay ka lang. Okay, bye. Darama mo. Kauso din nga to. Sige, tubang na ako.